Ya. Kuya. Oh, Kanang kuan mo tabangi sa kuya be. isa man. Kining kuan ba kanang tabangi ko gihimo kanang tula ba kay karon na ipasa. Usa ka subject na. Bisa tabangi lang buwan sa tula ba kay karon ma-deadline na manggod karon no. Usa ganyo kay basic English na. Dili Usa sa ka para naman subject? to. Tagalog. Tagalog naman to. Tagalog lang. Oh, sige. Pwede ra man to Bisaya daw. Oh, sige para madali na. Hearing ko di oh. Banyo na ako ang bonita na. Uy, Dili ko kay hangin kay dire. Isa. Ano sa nato diri. Daghang tula dire. Dara. Kaya paminaw ha. oh, sige ya. Ang title sa kuan tula nga akong ihatag, ang bata nga natagak sa kahoy, niingon siya og agoy-agoy. Di ka mo sundog diri cellphone, magmuhimo tag ato ang kuan. Ako ni Sure ka na ya. Ay karon na ba yung kuan no? Last na kayo nam karon kinahanglanon na namo. Paminawag tarong ha, memorize isulat kung mahimo. Ang bata nga nahulog sa kahoy, oh, kaya nakakita siya sa iyang uncle nga ang ngalan si Nonoy. Kaaya pong asli, oy. Kanina raman to. Paabot, oy. Asa ka, Torno? Tawagin daw, basin na kay Lodi ha. Ano ko doon, tawagan ako. Kanina na tagbinaklay diya, pato ng kapuya. Kaya ang iyang uncle nga ang Yeah. pangalan Kadali lang ba kay nanawag pa sila ako mga barkada ha? Kadali lang. Hello, Jimmy, unsa man? Ay kanang kuan ba kadali lang kay humanon sa nako niha kay last na ba nato ni karon no. Oh, nagpatabang ko sa akong kuya kadali lang yun. Pabutan ko dra kay manglag mangkata. Pagdali ba, kay makiklaro ka sabot. Eh, nato sa'yo, man, usa ng orasa ron, udto na kayo, apa ka nisikot, oh. O, tanag, asa na. Asa naman day ka di ay? Ano pati man madugayan ni mo? Sige, bantay ha. Pagdali ha kay, kanina rin si paabot diri ba? Pagdali di ha. Dali ha kay, nagsige, kanina rin si paabot diri ba? Dugay kay ka. Sige. Paminaw asli ha. Ani ang iyang uncle na si Nonoy, ha? Niatog bansalan, ni patad og lasto, pusoy. Ato siya. Ya. Kunya. Ya. Kanang utro na bin nakalimot man ko. Kalimot ko ba? Ako ko nanawag no. Man iba, timan Sige na, good balik ka good. Para magkuan ako ba Oh, kay sige. Apit na ba yan no? Last na ba yan no? Nyag magkuan ko na akong eskwela. Saba ba. Sige. Ha? Kini ang title ha. Ang bata nga natagak sa kahoy. Baw. Ang bata nga natagak sa kahoy kay nidungaw siya, nakakita siya siyang Uncle Nonoy, ha? Ang iyang Uncle Nonoy niadtog bansalan ni patad og lasto pusoy. Dito ta sa kuan. Minghoy. Tungod kay na Minghoy pusoy. Oh, Pusoy siya. kadali lang yan kay nanawag. Kadali lang di ba? Kinawag yan. Oo. Kadali lang good kay Saan ba good yan? Umano na sana ko ni ba kay balubay ka no nga last na ni Kuan yung mga bagsak na dito mga kuan. Oh, sige. Pabutan lang gani ko no. Kag mabagsak ka Gamay na na lang grades yun mo. eh. Sige. Kuha. Sige ako, paabot lang yun mo dra. Kadali lang yun. Oh, sige. Ang saan ito ya? Pwede pa otro ya? Kanang gikan dito sa sugod ba? Ay, unsa to ya? Nakalimot mo no. Sige na, good yan. Paminaw tarong ba? Paminaw tarong. Sige na, good yan. Naman kayo nanawag no. Sige na, sige ko guna-una akong kuan ba kay Sige. Pasa na ba yan? Sige na, good yan. Ang bata ba nga natagak sa kahoy? Naman. Natagak sa kahoy kay nidungaw siya kay ang nakita niya ang iyang Uncle Nonoy na niadtog bansalan ni patad og lasto pusoy iuli Minghoy. Kuha? Oh, muna to. Paghuman niya kay na Minghoy niuli sa ilang balay. Niuli siya sa ilang balay nananom og kamuting kahoy. Nananom og kamuting kahoy pero wa siya nakuha kay daghang kay nag-ukoy-ukoy. Maong magsige na lang og panaghoy. Kuha. Oh. Okay. Ay, madali lang yan. Madali lang. Sige, panawag ba akong mga classmates no? Oh, hello. Oh, gani. Itiwas pa ganina mo no? Oh, napatudlo pa ko sa akong magulang ba kay ipasa na ba yan nino nyag mga watay pasa di. Padali ana. Kadali lang mo yan. Oh, sige. Oh, kadali lang. Paabot lang dyan. Gamay na lang yun kayo. Sige. Sige, oh. La, ay, ala. Ya. Unsa naman pod? Ano sa ganito? Nakalimot ko ba? Kung maglagot lagi Sige nimo na, tingkat sige yaan, na, yeah. tingkat tudluan ba? Diba? Paalag baksak kasi ni project. Ya ba? Sige na ko dyan. Nakalimot ko ba? Sige, kaysa na Paminaw lang. tarong ba? Kinsa man na si panawag ko nimo? Kaya mga classmate ganina ko no. Kaya sila. Tay kag Project ganina mo nino. Nya isa na lang.
ka maminaw lagi. Yaan tigid ka. Sige na, Gudya. Ang title, ha? Ang title, ang bata nga nahulog sa kahoy. Minaw, paminaw ba? Paminaw. Paminaw ay bungol-bungol, ay dungol-dungol. Lagi. Lonteng ulo ni mo. Sige na, Gudya. Dali ba? Tulog. Sige. Ang bata nga nahulog sa kahoy, paminaw ha. Lagi. Ang title mismo sa imong tula, ang bata nga nahulog sa kahoy. Ang iyang mga linya, ang bata nga nahulog sa kahoy, kay ni Dungaw nakakita sa iyang Uncle Nonoy nga niadtog bansalan ni patad og loto pusoy. Di uli minghoy. Nananom og kamuting kahoy, wa siya nakuha kay naghang kay nag-ukoy-ukoy. Maotong sige na lang panaghoy. Oh, Oh. gets? Oh. Gets na? Nakuha na kuya. Oh, ha? Human, daghang kay ukoy-ukoy, pusoy, dito na ta. So, pag human ato, wa sa kabalo nga, ang iya din kamuting kahoy, ha? Wa sa kabalo, ang iyang silingan ra nga, ang nagkawat sa iyang kamuting kahoy, nga nangalan, og dansoy. Oh. Ay, ya. Sige lang jud ka dali lang jud. Dali lang jud. Ha? Oh. Lagi mo dayon lagi ta kadali lang jud. Hapit na jud lagi kay ni. Oh, hapit naman si Kuya Mahuman. Oh, sige. Oh, wala ka lagi ko. Oh, sige. Buka usang dyan na, di ay. Oh, unsa na? Mga kaay. Paano Oh, tapos, naka-memorize ka sa akong giingon sa imo, ha? Unya, nakakuha ka sa akong giingon sa imo, ha? Oh, si dansoy. Dansoy, kanang dansoy, no? Yun sa kanito siya. Yun sa man si Dansoy. Ambot ni. Yun sa man to. Ang sumpay ato, si Dansoy, nagsabot silang litoy, ha? Kuman. Oh, paadulong sa gagpang silang anoy. Tapos, ato sila gagpang silang anoy. Pero luoy kay sila, kay puno kay silang bunog kay nga naman. Gipang bukbok sila sa mga kulukoy. Kadali lang. Kadali lang ha. Oh. Hapit na ka rin Mahuman si Kuya no. Oh, kadali lang. Mulagi. Bahala ka. Kudra. Lakot dito. Ah. Sige. Bahala ka na, wala laag mga tabo ay. Maglaag ka mo dinin ka. Bahala ka niya. Ano naman daw? Patodlok pa daw silang tuon. Pati pandugaya. Diri na sig paabot. Tara ay. Laag na kato. Ya. Tanaw nga, gibiyan ako sa kong mga bandugaya pa di mo mutudloy. Wala na. Nanguli na sila. Bahala kasi mong wandya. Bumul kay katudluan. Ya. Hoy. Atang na mag-shoutout na dito sa nagpa-shoutout ako. So first is shoutout kay Jay Wata. Pre shoutout. Since karon ako ka-shoutout din kay Jay Sabarita nga pinakagwapo na kong classmate. Shoutout dahil sa Barangay Iman. And shoutout kay Banban Ramos, kay Elayang ng Davao City. Then kay Yo Bilasila from Jinsan. Then shoutout kay Jason Rayon. Shoutout kay Eliza Mansila, kay Imelda Opsar from Cagayan de Oro City. Shoutout kay Boost Jude Vlog from Metro Rizal. Shoutout kay Eugenio Corpus. Then shoutout kay Don BTV YouTube channel. Salamat. Then shoutout kay James Lee Roma. Shoutout kay DK Channel TV. Kitkuban Family. Shoutout kay Christian Lloyd Tibon. Shoutout na rin kay Jen Pandayan. Shoutout kay Randy Sinon from Monte Vista, Davao de Oro. And shoutout kay Cake Baking Techniques Vlog. Shoutout na rin kay Edgar Canesa. Shoutout kay Tiago YouTube channel, Cagayan de Oro City. Shoutout kay Rika. Shoutout Papayas. Shoutout Papayas. Then kay Romar Jimenez, shoutout kay Ronald Correlia, shoutout kay MTV, James Kirby, shoutout kay Marvin Karaoke from Bacolod City, then kay Antoinette Laura from Davao City, shoutout kay Rosande Baday, shoutout kay Nedeline Sumotra from Cotabato, kay DG Bench Music Collection, shoutout kay Chikoy Royera, shoutout from Iligan City, kay Dubai Bistak Vlog, Shoutout kay Grace Gupo. Shoutout kay Ragad M. Then shoutout na rin kay Clarissa Bugoy. Shoutout kay Ricky Bakilia Vlog. And shoutout kay Aldrin Roselios. Shoutout kay Josay Sibas. Shoutout.
Shout out kay Cecil Tadia Pinatilan, kay Trisita Lonang. Shout out kay Clarice Risa M. Shout out kay Jeno Luzon, kay Nilo Mono, shout out. Pobring Alamber, shout out. Then kay Bisayang Surigao, shout out. Pag-isipad sa YouTube channel. Kay Chris Arande, shout out. Kay Rodlin Pilayo, shout out. Then shout out kay Boy Aki TV, shout out. Then pag-support na rin sa YouTube channel ni Jepper Vlogs Lods. Then shout out kay Vincent Didas, shout out na rin kay Patil Tabain, pag-support sa ng YouTube channel. Then shout out kay Diosdado Altera, kay DJ Blasiwari, shout out, pag-support sa ng YouTube. And shout out kay Roma Ramirez. And shout out kay Jomar Lipitin from Bugo City, Cebu. Then kay Rugin Sibidia. Sana all brother JR Patungala. Shout out kay J Kagasa. Then shout out kay Real Vintage Electro. Shout out kay Luxus Bazaar. Kay Rimi Muranta, shout out. Then kay Ryan J Tukunaga, shout out. Shout out kay Ray Estabas, Nature Vlog, shout out. Kay Anaria Torrijos, shout out. Then shout out kay Nika Diaz, shout out ulit kay Pete Circulas Farm. Shout out kang Juan Bangkales sa Mark Arthur Leyte. Shout out kay GPA BP Erection Team, shout out kay Celso Benitez, Ryan Lobitos, shout out. And shout out Gina Omboy, mga katribo, shout out. Shout out Tulong Kapatid Vlog, shout out. And shout out kay France 123 Galvez, kay Inday Kusina, shout out from Qatar. Shout out kay Gamer LYG YT from Cebu o kay 4A Cross. Shout out sir. So kana lang ako ma-shout out. So kana lang no sa gustong magpa-comment, magpa-shout out, comment lang yun mo dire. So sa mga nagpa-shout out, sumana yun din yung video. Every person nagabutan ko dito nanay shout out sa kinalasan. So kana humana yun na niyo kana para makita niyo yung shout out. And then sa sunod na pod. Signing off.